Praise God. Dalaygon ang Diyos walay katapusan. Live ni Santa Partner. Salamat sa Diyos sa panahon ngayong gihatag kanato. Hallelujah. Amen. Salamatan nato ang Diyos kay maayo gayud siya sa tanan. Hallelujah. Praise God. So, kadi pa kita mo adto sa unahan, ato siyang batiyon ang atong mga kaigsunan, ang atong mga kaigalan, ang atong mga kaparintihan, ang atong mga kabataan, ang tanan nga naka nato uban sa tanan nato nga mga minahal nga mga tigpaminawan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kumusta ang tanan? Andam na ba usab kita nining atong pag-asawa nining adlaw? Hallelujah. Praise God. Maayong kaudtuhon kahaponon dinhi sa atong naimutangan sa ato ang dapit nga din aniya kita gipaymutang sa Dios sa maing kamot sa tibuok Amerika. Adunay bahin sa Amerika nga kabuntagon pa karon no dinhi sa ato hapon na karon sama sa atong miaging panahon nga ato kami sa ingnon ta dapit nga diin kabuntagon sa upland. O pasalamatan nato ang Dios nga sa tibuok isya karon maayong kabuntagon na usab kadlaw na karon no samtang mga tawo na hingatul naga pangatulog ang atong mga pag-ampo nga kamong tanan anaa sa maayong kahimtang. Amen. Sa tanan natong mga suki nga tigpaminawan sa atong mga kaigsunan nga naa sa tibuok Asia bisan asa kamong dapita mas Singapore man, Malaysia, Taiwan, Cambodia, Japan, no nata sa ato ang nagkalain-lain nga dapit sa China. Hallelujah. Salamat og labaw sa tanan sa atong nasudnon nga Pilipinon, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug sa tibuok Europa. Hallelujah. Maayong kagabion na karon. Praise God. So uban sa tibuok inunta Middle East. Hallelujah. Amen. Ug salamat sa Dios sa atong mga OFW, sa mga residente, sa atong mga immigrants, nga mga kaigsunan, sa tanang dapit sa tibuok kalibutan, asa kamo karon gipaymutang sa Dios. Ang Dios panalangin sa matag usa kanato nga mo mapag-ampo nga sa kanunay anaa kamo sa maayong kahimtang. Himsog ang inyong mga panglawas ug labaw sa tanan, himsog usad ang ato ang espiritu. Praise Amen. God. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Hallelujah. Sa di pa kita mo adto sa unahan, ato usang bation usab ang ato ang mga kaigsunan nga naa sa live, no? Amo kalimot sa pag-share, mga kaigsunan, mga kaigalaan, kining atong Facebook Live. Ato kining i-share sa tanang dapit din kita gipaymutang sa Dios. Ayaw mo pag ingnon ta tinapulan sa ingnon ta pagpindot sa inyong mga share sa inyong Facebook page. Kay niini kamo usad maoy makapamunga. Mao kini ang gusto sa Ginoo nga kitang tanan magpagamit. Amen. Kitang tanan gamito niya sa iyang kaybulungan ug katingalahang buhat. Ang iyang gusto sa matag usa kanato nga natay kadasig sa atong pag-alagad kaniya labaw sa tanan. Ug diya sa ato ang mga kaigsuonan nga naa kanunay sa pagpamati nining atong tulumanon ay mog kalimot sa pag bisita usab kanato sa ato ang Everyday Bible Study Group, no? Og sa matag adlaw sa ato ang matag adlaw nga Domingo do na kitay live Facebook sa ato ang radio, no, sa 540 kHz DYRB Radio Pilipino Cebu. Matag alas 8 kana alas 7 dinhi sa atong naimutangan og alas 8 sa buntag sa tibuok Pilipinas. Amen. Maimo na ninyo sang i-share. Ug ay mo kalimot sa pag-subscribe kanato sa ato ang YouTube. Mao sab gyapon ang kamatuoran sa Biblia. Ngini ato kining ingnon ta dasigon ko kamo nga sa kanunay kitang mamati sa pulong sa Dios. Sa bisan kinsa nga preacher nga nagsangyaw sa maayong balita
ayaw gin mo paglunga. Tungod kay samara nga nagkat-on kita adlaw gabiing tanan sa iyang mga pulong. Amen. Amen. Praise the Lord. Ug dasigon ko kamo usab kung buot kamo moapil sa ato ang everyday sa atong international everyday prayer group meeting. Pwede mo musulat ka nato sa atong messenger ug amo ka mong ipauban o ipasulod sa ato ang grupo para daghan kitang mag-ampo. Amen. Amen. Mag-ampo kita dili lamang sa atong kaugalingon kundi sa tanang tao niining kalibutan. Praise the Lord. Ilabi na sa mga dapit nga naa sa mga kagubot no sama karon sa nagapangitabo sa Israel. Ato silang dadun sa pag-ampo. Praise the Lord. Praise God. Ay mao kini ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Okay, alang sad sa gusto ka mo mobisita sa matag adlaw nga Domingo do nakitay online service sa atong FIF Faith International Fellowship dinhi sa atong naimutangan sa Amerika sa ato ang dapit no. Pwede ra mo pindot dia sa inyong Facebook. Mangitaan ninyo ang Faith International Fellowship. Amen. So pwede mo mamati dia sa atong online. Ako gani sa ning share sa inyo sa ato ang Facebook page para daghanta nga makapamati sa pulong sa Dios. Amen. Amen. Og diya sa ato ang inunta Pilipinas nakita sa ato ang naandan nga dapit sa Christian Full Gospel Center. Pwede mo apil diya sa atong simbahan. Wala kitay live pero kung buot ka mo bisita sa ato ang simbahan, pwede mo makaadto dito sa Birama Avenue. Pwede ra na ninyo madungog ang atong address inig yatag lang baka na to unsa man atong address dito sa Birama. Ato ning pwede mo musulat ka nato sa atong messenger no o pwede mo muduaw diya sa atong Birama nga address no. Asa mong dapita karon diya labi na sa Sugbo no. Nakita sa Birama Iskina Private, pwede ra na niyong pangutana diya kay namay dako nga karatula Christian Full Gospel Center no. Amen. Okay, so ay mo kalimot sa atong sulti sa unahan ato ning i-share. So moadto na kita sa ato ang inunta pag iskutan ining adlaw pansa di pa kita mo ato sa unahan ato sa ngiyatay sa atong partner tanan paminaw nato unsay naa sa iyang kasing-kasing. So imo ang panahon partner. Praise God. Kumusta og maayong hapon sa tanan? Amen. Adlaw nga Lunes, pitsa 9 sa atong bulan sa Oktubre. Ug aniya nasab kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay dinhining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayaran og salapi. Kaluwasan ang magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi, gamhanan nga Diyos, Amen. ng atong Ginoong Kristo, Praise kini ang inyong ubos nga alagad. Roger Kanapi, uwan sa akong kapikas, biti Kanapi, makikauban sa kaninyo, sulod sa usa ka taking. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsuunan, mag-ampo na kita. O yara basa kayana. Aman, ikaw ang among Diyos buhi, gamanan sa tanan nga nagbuhat sa iyo taog sa langit. Amen. Ug wala na ilaing Diyos, gawas kanimo Ama. Aman, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak sa tao, among Ginoong Kristo, aron kanamo magluwas. Aman, salamat sa imong paguban kanamo, samtang kami magapadayon sa maong buluhaton, dihugi kaming tanan, labi na sa akong kapikas na magadala sa imong mga pulong, ug ang tanan dungog, ang tanang himaya, tanang pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos na Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Og amen. Og amen. Praise God. Hallelujah. Imong panahon, partner. Salamat sa Dios. Hallelujah. Usa ang among mga pagbati no nga kamong tanan gayud magpabilin nga mauswagon. Amen. Hallelujah. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sumaadto na kita sa ato ang paghisgutan nining adlaw.
no? Ang pagtukod sa panimalay, no? Ang pagtukod sa panimalay usahay nagkinahanglan kita og mga materialis nga mga ligon, di ba? Amen. Ang pagtukod sa panimalay kining maong atong pagatukoron nga panimalay dili kini panimalay nga material. Kay wala kita magtukod sa panimalay nga espirituhanon kundi diya sa material o literal nga building mo ni ato ang ginatukod, no? Pero diri sa atong hisgutan ining adlaw maghisgot kita sa pagtukod sa panimalay o magtukod sa building, no? Amen. Praise God. O unsa bang building sa Binisaya? Hallelujah, no? Magtukod kita og building nga diin building kini nga mao kita ang puloy-anan sa balaang espiritu. Mubasa kita, moadto kita sa atong pagbasahon sa atong libro sa Mateo kapitulo 16. Atong tan-aw ng atong libro sa Mateo kapitulo 16. Mubasa kita atong sugdon sa atong pagbasa. Anak kadiya sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 13 ngadto sa 20. Matud pa diri sa akong Biblia, mabasa kita usa sa ato ang in English, no? Hallelujah, praise God. Sorry ka na ako sa akong Marcos. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Panalanginan niya kining atong pagbasa. Praise the Lord. So, 13, versikulo 13 ngadto sa 20. Hallelujah. Matud pa diya Jesus went to the territory near the town of Caesarea Philippi, where he asked his disciple, "Who the people say the Son of Man is?" 14, matod pa niya, "Some say John the Baptist," they answered. "Others say Elijah, while others say Jeremiah or some others prophet." Versikulo 15, verse 15, "What about you?" He asked them, "Who do you say I am?" Then 16, Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the living God." Amen. 17, good for you, Simon, son of John," answered Jesus. "For this truth did not come to you from any human being, but it was given to you directly by my Father in heaven." Amen. Verse 18, "So I tell you, Peter, you are a rock, and on this rock foundation I will build my church, Amen. and not even death will ever be able overcome it." Verse 19, "I will give you the keys of the kingdom of heaven. What you prohibit on earth will be prohibited in heaven, and what you permit on earth will be permitted in heaven." Then Jesus ordered his disciples not to tell anyone that he was the Messiah. Dalaygon ang Diyos, walay katapusan, mag-ampo kita. Amahan nga naa ka sa langit, pasalamatan ka namo, Diyos, pulong among gibasa nining orasa. Amen. Panalangin ni o Diyos ang matag igdulungog sa imong mga katawhan nga ikaw ang among madungog. Puna kami o Diyos sa imong langit nung nakaalam kay balog panabot aron amo kining hisabtan ang mga pulong among pagasawan. Yes, Lord Jesus. O panalangin ni ang matag panimalay nga nagrepresenta ni ining orasa. Din
Tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo ug silyuhi ang tanang dapit nga din-ana ang imong mga kaanakan, ang mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga kaparyentihan Yes, nga Lord. namati nining mong mga pulong nga walay bisan unsang buhat sa kaaway nga makasamok kanamong tanan. Inunua itusok mo kini sa among mga kasing-kasing unya sa among mga limpatakan ug amo kaning mahinumduman sa matag adlaw sa among kinabuhi. Amen. Ug mahimo kining maayong impluwensya sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Ug amo kining ikapaambit usab ngadto sa uban magamit alang sa imong kaymayaan ug kadungganan Amen. karon ug hangtod sa kangturan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the name of the Lord Jesus. Nini atong makita kung unsa ang gisulti diri sa atong mga Biblia. So atong basahon sa atong mga binisaya, palihog ko partner. Versikulo 13 ngadto sa 20. Hallelujah. Sige, diretso ra. Okay ra na nimo basahon tanan diretso. Hallelujah. Praise God. Sige, basa palihog. Okay. Gipahayag ni Pedro bahin kang Hesus. Unya sa dihang didto na sila si Hesus sa dapit sa Cesarea Filipos, nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa ba ako, nga anak sa tao? Gitubag sila, may mga nagaingon nga ikaw si Juan nga tigbautismo. Ang uban nagaingon nga ikaw si Elias. Ang uban usab nagaingon nga ikaw si Jeremias. Ug kun dili man, usa ka sa mga propeta. Niingon si Jesus kanila, apan alang kaninyo, kinsa ba ako? Gitubag si Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Mingon si Jesus kaniya, Simon, nga anak ni Jonas, bulahan ka tungod kay nagsulti kanimo, niini dili tao kundi ang akong amahan sa langit. Ug tungod niini gitawag ko ikaw nga Pedro, ang buot ipasabot bato, ug diha nining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan ang gahom sa kamatayon dili makapildi niini. Amen. Kanimo ihatag ko ang gahom sa gingharian sa Dios, bisan unsa nga dili mo Kadiyot. Okay, kadiyot. Okay. Sige. ang bisan unsa nga dili mo itugot dinhi sa kalibutan, mauman ang wala itugot sa Dios, ug ang bisan unsa nga itugot mo, mauman ang gitugutan sa Dios. Unya gipahimangnuan ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga dili gayud sila musulti kang bisan kinsa nga siya mao ang Kristo. Praise Amen. the Lord Amen. Jesus Christ. Amen. Hallelujah. So atong makita din nga ang Dios nakigsulti gayud no ngadto kanila. Atong makita nga gipadayag diri sa atong Ginoong Hesus ngadto ni Pedro nga siya ra gayud ang makahimo niini ngadto sa kinabuhi ni Pedro. Og iyang giingon diri sa atong gibasa nga diin sa iyang pagpakigsulti ngadto ni Pedro, no, iyang gipadayag kung unsay tinago nga naa kaniya sa Dios. Naghatag kaniniya og ingnon ta pahayag ngadto ni Pedro mahitungod kang Hesus. Amen. Busa, abisan pa sa pagpadayag niini ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Ipakita gayud sa Dios nga nag-uban siya ngadto kanila. Amen. Praise God. Ug makita nato kung unsa ang gihatag
nisus nga pulong ngadto ni Pedro nga bulan kagayod ni Simon, bulan kagayod Simon nga anak ni Jonas kay ngano didto kaniya gipadayag kaniya sa Dios nga siya maong anak sa Dios. Amen. Praise God. O kining maong kamatuoran wala moabot kaniya pinaagi sa tawhanon nga kaalam, no? Kundi sa Dios nun nga kaalam. Ato sang i-shout out ang ato ang unang nakita sa screen si atong igsoon Rainford. Hallelujah, sa Australia. Og dalaygon ang Dios nga nakapamati kakaron ining atong tulumanon igsoon sa kanunay mo kining gisundan ang Dios magapanalangin kanimo og sa tibuok nimong panimalay. Amen. Sa tanan nga namati kanato nga naa sa luyo sa screen, ang Dios mo ay magapanalangin usab kaninyo. Kay ang Dios nakaila kanato din nasayod siya kay bisan pagani ang ato ang buhok maihap niya. Amen. So wagi makatago kaniya. Di man mo mapakita sa atong screen apan ang Dios magapanalangin kaninyong tanan nga naa sa pagpamati. Amen. Praise God. So mapadayon kita sa unahan. So ang maong pagkaingon ni Jesus ngadto ni Simon nga anak ni Jonas. Bulan kagayod Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanon nga paagi kundi pinaagi sa Dios nga tuwa sa langit nga naghatag niini ngadto ni Simon. So dili nato makita, diri nato makita kung unsa gayud ang tao nga nagatuo kang Hesus, no? Praise God. Og mao kana nga bisan pa ngadto ni Pedro nga diin giingnan siya sa Ginoo nga ibabaw niining bato tukuron kong akong iglesia. Usay mo ni ang ginaingon sa mga tao no nga ang iglesia relihiyon. Apan ang Tinuod dili kini relihiyon. Iglesia, church. Kay iglesia gikan ni sa Espanyol nga pinulungan. No? Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Sa ato pa kung naa nato si Kristo bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog kanato. Nganuman kay tinukod kita pinaagi sa dugo ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Wala kita pagatukurat pinaagi sa material nga mga butang sama sa pagtukod nato sa ato ang mga balay o sa mga building aron malig-on kini nga dili kini matarog inigabot sa linog. Amen. Praise God. Inigabot sa linog dili matarog, sa bagyo dili matarog. Apan walay bisan kinsa nining kalibutana nga makapaniguro kanimo nga kanang imong gitukod nga building nga diin gipalitan na nimo og mga materialis nga pertinang dagkoa nga di gina matarog. Nganuman kay walay laing building nga dili matarog kundi ang building ang atong lawas nga mao ang templo sa Dios nga inulaan sa dugo ni Hesus. Amen. E diya sa iyang dugo nga diin iyang giluilat kining giula ngadto sa krus sa Kalbaryo aron nga kitang tanan makabaton sa kaluwasan. Amen. Atay siya tatato ang pag-umangkon nga nasa San Francisco, California, Windilin, Kanapi, panalanginan ka sa Dios nak, uban sa tibok nimong panimalay, Amen. sa tanan nato mga kaparintihan karon. Di ko malimot sa tanan nga nagsubo sa ato ang mga kaparintihan nga naa karon sa naawan tiyan na sila usamis, no? Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan diyang among mga pag-ampo o mga pasubo uban kaninyo. Amen. Yes, Lord. Ay contemporary ra siya nga may mulag ka nato uban sa pagtuo nato nga kun atong lig-uno ng atong pagtuo may usa ka adlaw ni ana kitang tanan maghimamatay o mag-usa kita sa pagdaig paghimaya sa atong buhi nga Dios. Amen. Kung nagatuo kita sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Sa panalanginan kamong tanan sa Dios. Hallelujah. Amen.
Amen. Yes, Lord Jesus. Busa nini atong makita kung unsa gayud ang gihatag nga pulong ni Jesus ngadto ni Apostol Pablo. O Apostol Pedro. No. O gibabaw nining bato matod pa niya. On this rock matod ra pa niya, Peter, you are a rock, and on this rock foundation I will build my church. Amen. And not even death will ever be able to overcome it. Ato pa way makatumpag niya. Way makalumpag niya. Binaagi sa dugo ni Jesus nga nagtukod kaniya ingon nga iyang templo. Amen. Praise God. Kung ikaw templo sa Dios, walay bisan kinsang makatumpag kanimo. Amen. Kay naa kita sa insakto nga lig-on nga sukaranan nga mao si Jesus. Si Kristo nga atong Ginuog manluluwas. Amen. So mao nang ningon siya nga akong ihatag nimo ang liabi sa gingharian sa langit. Ginalimang kaana ang liabi ha. Ang uban nagpasabot nga maong liabi ablihan na ni Pedro inig moadto mamatay ang tao o moadto sa langit. Ablihan ni Pedro ang langit kung ikaw para sa langit. No. Mao ni ang mga pilosopo nga mga pinulungan sa mga tao. Apan kun ang langit nun nga kaala maana kanimo mao kuning liabi sa gingarian sa langit. Na kun unsay atong idili dinhi sa yuta, idili sad niya dito sa langit. Amen. Sama sa atong mga pag-ampo. No? Unsay atong idili dinhi sa yuta, idili sad na niya dito sa langit. No? Ug si Pedro walay katungod kinsay pasudlon sa langit, ngano nga way usa nga iyang binuhat nga makaingon adto ka sa langit. Amen. Praise God. Gawas ra gyud sa Dios nga Amahan nga nagpiyal ngadto sa iyang bugtong anak nga maatong Ginoong Hesus nga naghatag og katungod o sa tanang gahom dinhi sa yuta maingon man sa langit nga siya mo ay makahatag katumanan niya ang iyang giingon nga ang mudaog palingkuron ko tupad sa akong Amahan. Sapat tupad kanako sama nga ako gipalingkod tupad sa Amahan. Amen. Nato na mabasa sa ato ang mga libro sa Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 21. No. So lain makabuot ni ana ang ato ragyong Dios nga makagahom sa nga tanan, dili si Pedro. Kay si Pedro walay gahom aron pag ingnon ta. Paggunit sa liabi sa langit aron ang mosulod dito siya may mopasulod. No. Nga mo na isagad gituuhan sa kadaghanan. Apan tudlo sultian ta kamo nga di ka na mao kay ang Biblia gayud mismo nag-ingon. No. So dili nato ison ang Biblia kay ang mopuno ni ana pagapunan ang silot ang mokuha ni ana kuhaan sa kinabuhi walay katapusan. Amen. So diri kung unsa kuno ang iyahang idili dinhi sa yuta, idili sad sa langit. Ug unsa kuno iyang tugutan dinhi sa yuta, iya sa nang tugutan ngadto sa langit. Amen. No. So diri gitagaan bisan kita dinhi sa atong mga tagsa-tagsa kanahimutangan. Kita nga mauna si Pedro niining panahon na ay mo pag-ingon nga sayop na sad ni siya. Kay kinsa man ni Pedro, si Pedro tuwa na sa Ginoo. So kita ba karon mo si Pedro, si Petra? No? Itagaan kita og gahom dinhi sa yuta. Aron ang gahom nga mao kana dili gahom aron pasulod ta sa atong mga kaigsunan sa langit. Ang atong pagdala ngadto kanila sa tiilan sa Dios. Inubanan sa atong mga pag-ampo. Nadiing kita maghinulsol nga tanan. Amen. Kitang tanan madala ngadto sa langit sa diyang aduna kitay paghinulsol og pag-ila nga si Jesucristo maong anak sa Dios ang bugtong matuod nga Dios
ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Si Kristo nga namatay og nabanhaw human sa tulo ka adlaw, mao kanay liabi nga atong kuptan aron kita makaadto sa langit. Amen. Amen. Praise the Lord. So diri mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, ang tanan natong mga kaparyentihan, kaigsuunan, mga anak, mga apo umagad, ug ang tanan nga naa kanato. Atong mga silingan, ana silang tanan, ato gayud silang inansultihan sa maayong balita. Kay niini, kung unsay atong itugot dinhi sa yuta, nga diin ato silang dadon sa tiilan sa Ginoo, aron sila kitang tanan mag-usa sa paghinulsol, doon na tay puruhan. Amen. Amen. Praise God. Ay kung mao kanay atong tuhuan nga prinsipyo, ang prinsipyo ni Kristo nan matuman kana dinhi sa yuta, maingon man sa langit. So atong makita dinhi kung unsa mga butanga, unsa mang gibutanga ang gikinahanglan nga atong madawat. Nga kung ato kining itugot dinhi sa yuta, itugot sad sa langit. No? Amen. Praise God. Usa na kana tinuod kana ang kaluwasan pandi kita makaabli sa langit. Aron atong pasudlon ang tanang tao sa kalibutan nga sila maluwas. Ang atong mapag-ampo, ang atong mapagtuo, ang atong paghinulsol nga naatay aksyon nga buhaton niining tanan atong pagabuhaton. Amen. Kay walay ingnon ta walay laing Dios sama kaniya nga diin atong giilang atong Ginuog manluluwas. Walay laing Dios nga sama kaniya nga makahatag kanato nining kaluwasan. Amen. Kaluwasan kini nga dili ikatandi, no? Ug siya mao ang maghatag kanato ni ana. Kay way magbuot sa amahan. Way magbuot kanila kon kinsa ang iyang pasudlon ngadto sa langit, iyang palingkuron tupad niya. Amen. Praise the Lord. Mao ni ang gisulti. Kay na may pagdaog baya. Amen. Sa ato panganong na may pagdaog, tungod din kinabuhia, mayon kita dili sayon apan kung ang atong pagtuo, atong paling-palingon, na di kita kadawat ana. So kinahanglan ang atong pagtuo, naagit tay ligon nga sukaranan nga diya sa atong pagtuo, makabaton kita sa kaluwasan. Amen. Amen. Musa niini mga kaigsuunan, mga kigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, sama sa ato karong mga ingnon ta. Kinabuhi nga diin, kung atong una-unaon, masayon pa ang pag-ingon nato nga maluwas kita kaysa daghang patag pasikot-sikot. Amen. Ang atong paghinulsol, ang atong pag-ingnon tang atong desire, ang atong pangandoy nga makauban kita niya ngadto sa langit. No? Amen. Praise God. Kaysa ang atong gipangita nga kaluwasan nga diin naapatay daghan kaayo nga ingnon ta pasikot-sikot sa atong kinabuhi, no? Usay gidebate ni sa mga theologians, kadaghanan kanang mga maalamon na kaayo sila, no? Ako dili ko maalamon. Nag-agad ra gyud ko sa pulong sa Ginoo ug sa gahom sa Espiritu sa Dios nga niya kanato. Amen. Kay walay makahubad sa Biblia kung wala diha ang Espiritu sa Dios, no? Amen. Kay kung kita maoy mag-ingnon ta, kita maoy atong sundon ang ato ang kaugalingong kabubuton, dili na mahitabo nga kaymutan sa Dios. Busa kitang tanan, kinahanglan ana agayod ang ato ang pagpanugyan sa Dios. Amen. Kay kung kining atong lawas kung ato kining ingnon ta, ipagamit sa kaaway, asa tapunta. No? Mo na nga kikinahanglan kining atong ingnon ta sama ni Pedro nga giingnan ni Jesus nga niining batuha, no? Tukuron kung ako ang templo matod pa niya. Amen. Sa ato pa, si Pedro ba ang bato? Pangutana na. No, si Pedro ba ang bato? No. Diha kang Pedro pagatukoron sa Dios ang iyang templo. Ang templo nga dili matarog sa bisan unsa.
nga bagyo, bisan unsa nga ingnon ta nagkalain-lain nga trauma ni ining kinabuhia. Nganuman, kay naaman niya ang gahom sa Espiritu sa Dios. Amen. Diya kaniya nakita ni Jesus sa kinabuhi ni Pedro. Bisan atong ingnon si Pedro nilimod siya sa katulo. Gilimod niya si Jesus. Nakasala siya sa Ginoo, di ba? Pero tungod kay nasinati niya nga tinuod kay nga si Jesus maong anak sa Dios, naghinulsol siya. Amen. Amen. So, So kitang tanan mao kana. Ato ra kung basahon ang atong libro, basaha ra gud partner palihog ko sa mga buhat kapitulo 20. Mga buhat diri. Buhat kapitulo 20. Atong tan-awon unsay giingon diha, kapitulo 20 bersikulo 28 partner palihog. 28. Sana ni? May 14 pa. 28. Nasa na tani? 28, okay. 17, 18, 19. Kanihan sa man. Okay, tara 28. Okay, sa 28. Sige, gingon diha. 28. Sige. Sige. Binuhat, sa buhat, kapitulo 20, versikulo 20. 8. Bantayi gayud ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga tao sa Dios nga gisalikoy kaninyo sa Espiritu Santo. At imanagayud ninyo ang iglesia sa Dios nga gitubos niya pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Amen. No? Klaro kay diya, no? Klaro kay diya sa iyang gipamulong sa atong gibasa. Kapitulo 20 sa atong libro sa mga buhat. Versikulo 28. Know that after I leave thee, matod pa niya, no, 28 man ni 20. So keep watch over yourselves, matod pa ni Apostol Pablo dire. So keep watch over yourselves and over all the flock which the Holy Spirit has placed in your care. Be shepherds of the church of God, see, which He made His own through the blood of His Son. So, mao ni tugon niya, no? Mao ni tugon ni Apostol Pablo nga bantayin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. Amen. Praise God. At imanausab ang iglesia sa Dios. Dili iglesia nga simbahan nga kanang material, ha. Iglesia kita, templo sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo. Pinaagi sa unsa? Naiya kita pinaagi sa dugo sa iyang anak nga mao si Jesus. Amen. Amen. Naiya kita niya tungod sa iyang dugo nga giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Og sa diyang naghinulsol kita, miila kita nga siya atong Ginoo. Og nagtuo kita nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, na naluwas kita. Kay naluwas kita, naiya kitang mga anak tungod kay nagtuo kita kaniya, sumala pa sa libro sa Juan kapitulo 1 versikulo 12. O kay naiya naman sa tang mga anak, kinahanglan giat atimanon gayud kita. Amen. Praise God. So kinsa may mo atiman kanato ang Dios nga naa sa langit. Amen. Amen. Siya may mag-atiman kanato aron mosamot kita kalig-on nga bisan paglinog kanag-on sa pay may tabo kanato nga mga pagsulay di gid ta madaog ni ana. Nganuman tungod kay ang gugma sa Dios may nagbugos ni ana nga diin kita dili mailog sa kaaway. Amen. Amen. Mahimo ang atong pulianan magkagusbat.
Pero ang puloy ana ni Kristo nga maong atong kasing-kasing di gyud na magkagusbat kay nganuman inatiman kita sa amahan. Amen. Praise God. Inatiman kita sa amahan di sa iyang sakripisyo, siyang kaugalingong dugo nga giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Amen. Wala kita niya atimana pinaagi sa kamot sa ingon ta. Kung ingon kita giatiman kita sa diyan nga tao kita sa atong mga ginikanan, okay. Pero niining kinabuhia ang iyang buot pasabot diya is yatiman kita niya sa espiritu sa kamatuoran. Siya mo'y nag-atiman kanatong tanan. Ingon nga siya mo'y naghatag kanato, nagsangkap kanato. Nga bisan pag magkinaonsang langit ug ang yuta, di kita mahadlok tungod kay naa siya nga atong gisaligan. Amen. Amen. So ato kita mo basa sa atong libro. Hallelujah. Sa Episo Kapitulo 2, versikulo 20, palihog ko partner. Episo Kapitulo 2. Yan na. Okay. Hallelujah. Praise the Lord. Versikulo 20 ngadto sa 21 atong basahon sa atong ginababasa diha sa atong mga libro. Okay. Matod pa niya atong sang basahon ng atong mga in English. He is the one who holds the whole building together and makes it grow into a sacred temple dedicated to the Lord. 21 na ko nibasa. Muarita mo atras sa 20. You two are built upon the foundation laid by the apostles and prophets, the cornerstone which being Christ Jesus himself. And he is the one who holds the whole building. Kita nga whole building. Siya may nagunit ka nato. No? Sa atong binisaya, palihog ko, partner. Okay. Kitang mga tumutuo sama sa balay nga bato nga Amen. patukuranan. Ug si Kristo mao ang bato nga patukuranan. Ang mga apostoles ug mga propeta sa Dios mao ang mga haligi. Kamo mao ang uban nga mga bahin sa balay. Pinaagi kang Kristo ang tanan nga bahin sa balay gipasibo aron mahimong balaan nga templo alang sa Ginoo. Ato pag gitukod kuno kita diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gitukuran nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Siya mao ang bato nga gisukaran sa ato pa. Kung si Pedro matod pa niining bato pagatukuron kung akong templo sa ato pa dili si Pedro mao ay bato. Si Kristo nga mao ang bato nga pasukaranan, ang lig-ong bato nga sukaranan. Kay diya kaniya gitukod. Diya kang Pedro gitukod. Aron ang tibuok palimalay hangtod nga mahimo kining balaan nga templo. So imo kanang kuano ba? So niini atong makita unsa man kining himuon nga balaang templo sa Ginoo. No? Sama kanimo karon nga nagatuo ka kaniya. Kitang tanan nga naiusa kaniya, di nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu diri kanato. Kita mao ang templo nga gisgutan dito ni Pedro. Kung si Pedro nahimong templo, no? Diya kaniya gitukod ang bato, lig-ong bato. Sa ato pa napabay makalabaw pa ni ana nga ingnon ta mga materialis nining kalibutana nga pagatukuron nining atong kinabuhi. Wa na si Kristo, no? So diya kaniya atong mabatunan, no? Diya kaniya atong mabatunan og ato kaning ikaselebrate nga diha sa iyang masakripisyo. Iya kitang giulaan sa iyang dugo aron maiyang mabalaan nga mga katawhan. Amen.
Nga bisan unsa pang atong idili dinhi sa yuta, idili sa Ginoo didto sa langit, Praise God. no? Yung dito ka makaingon sa atong mga kaaway nga ayaw niya mo, di niya mo mga luwas, no? Kay inay, kita mo ingon ni anak, kita nanoy di maluwas ug mao kanay may tabo, no? Sama karon sa mga panghitabo atong kuan karon og base ang ato ang mga kaigsuonan nga naa sa Israel. Nga karon nagagubat sila tungod sa mga buhat sad sa ingnon ta mga tao nga gigamhan sa mga daotang espiritu. Amen. Praise God. Pero ita makaingon nila nga dili sila luwason sa Ginoo ngano man. Kana pagpaila lamang kung unsaon nato paghigugmang atong kaaway. Pero gikinahanglan mag-ampo kitang tanan. Mo na kita nga mga templo sa Dios, ikinahanglan sa nato na atay discerning spirit. Kay diha sa atong pag-ila, kaniya nga siyang atong ginugman luluwas, di ba kita makatunglo sa atong isig katao. Amen. O gikinahanglan nato mag-ampo ta nga na ay kalinaw. Kay kung atong una-unaon, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minal natong matig paminawan, kitang tanan kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Di gid ta katulisok sa tao. Mahimong sa atong kinabuhi. Kung moingon kita kung wala ang Israel, wa tay kaluwasan, tinuod gid kana. Kay mao kana ang balaang dapit. Diin si Jesucristo na tao. Amen. Ug namatay na banhaw. Apan dinha sang dapita nga kung atong hunahunaon, kung ato sad silang ingnon ta, dili na lang nato tagdon, nga maluwas pud silang mga kaaway, di po na mahimutang Ginoo. Kay wata kay baw, nga ni anang gubat, daghan kaayo maghinulsol. Amen. Amen. Kay walay may tabo sa imong panimalay, nga wala tuguti sa Dios, ano ni anang iyang katuyuan mo'y matuman. So kung unsay katuyuan sa Dios nga naigubat karon sa Israel, siya ray makatugkad ni ana. O nga ato nga pag-ampo, nga daghan untang makalag madala sa iyang tiilan. Amen. Nga kung daghan man ana nga matay karon, matod pa nila pila na ilang gipang-ihap, apan dili kita mo tan-aw ni ana ang atong tutukan nga mag-ampo kitang tanan nga unta ang maong gubat magdala og daghang kalag sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Praise God. Kay mao kana ang ato ang ingnon ta singan ani journey niining kinabuhia. Dili ang atong paglakaw niining kinabuhia aron ato lang silang tan-awon. O ato lang siyang paminawon unsa nay nagapangitabo sa atong wala og sa tuo. Mubita na usay dunay kamatay, ang Dios di mahimuot. Di man siya mahimuot sa tao mamatay nga wala makainulsol. Mahimuot siya nga ang tao mamatay nga mobalik niya. Amen. Mo na ato mga pag-ampo mga kaigsuunan. Nga niining maong orasa, dili kita maglipay kundi bangutan kita. Mag-ampo kitang tanan, mag-usa kita sa ato ang pag-ampo. Nga nining orasa daghang kalag nga madala sa tiilan sa Dios. Kay ang gugma sa Dios di nato ingnon ta matugkad. Ug wa kini magbase sa pamanit sa Dios. Wala sa pamanit sa tao, wala kini magbase sa pamanit sa panagway sa tao. Ug wa kini magbase sa unsang mga posisyon sa tao. Kining tanan nga atong madungog sa wala og sa tuo, ano nagi katuyuan ang Dios. Amen. Ug kung nagmaigmat lang kitang tanan, wala tay paglaban sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Israel nga adunay kalinaw. Amen. Kay ang Dios na higugma sa tibuok kalibutan. Ug di siya mabuot
ang usa ka dautan mamatay diha sa sala nga walay paghinulsol. Mo ni atong mga pag-ampo karon. Kaysa mga ang bato, kisa mang batong patukuranan si Kristo. No? Ug diha sa atong gibasa karon ang idili nato dinhi sa yuta, idili sad sa Dios sa langit. Amen. Dili unta may tabo nga ang mga tawo nga nawad-an sa kinabuhi, nga nangawad-an sila kinabuhi ug wa sila makahinulsol. Atong dadon sa pag-ampo nga ang tanan makabaton sa kaluwasan kay kinsa man kita aron nga niining atong gitun-an karon dili kita mahigugma sa atong isig katawo labi ng atong mga kaaway. Nga atong makaaway mao kanay gingon nga di kita makaingon nga sila ang atong kaaway mga tao, no? Karong panahon baya ron sa grasya. Ang atong paglaban ato gayon ipokus itutok ta kang Kristo. Amen. Kay siya mao ang sinugdanan ug ang walay katapusan. So kung siya ang sinugdanan, wala pa na mahitabo na ibaw-an na sa Ginoo. Pero aduna siya pagpanton usahay sa matag usa kanato. Kay bisan kinsa makatilaw sa dihang makasala kita. Sa diyang nagkulang kita sa Dios, makatilaw kita. Wala ta kay balo kung gipadala ka ng maong gubat. Aron diha, adunay mga paghinulsol nga may tabo. Amen? Amen. Susama sa gisulti niya diri, nga kung unsa ihatag, matod pa niya ihatag ko kanimo ang yawi sa gingarian sa langit. Karon niyan ang yawi natong tanan. Yawi dili kay ingon mapasulod ka sa langit sa mga tao. Kay wa kay katungon mapasulod kanila. Ang gingon niya diri, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Amen. Ato pa, atong usahan sa pag-ampo. Nga diin kung naa ng gubat karon sa Israel. Gisan pagani sa miaging gubat sa Ukraine o sa Russia. Ang atong pag-ampo, nga nian ang maong gubat, daghan ang maghinulsol. Daghan ang mobalik ngadto sa Ginoo, magpakaila nga si Kristo, nga si Jesucristo mao ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Mao ni atong pag-ampo. Amen. Ato silang dadon sa pag-ampo kay wala gi usa nato nga balaan ug matarong wa makasala. So atong tagaan og pagtagad kining mao natong gitun-an nga diin kung wala si Kristo nga mao ang lig-ong bato nga patukuranan diya ni Pedro, no? Dili siya mahimo nga maong templo sa Dios karon. Amen. O kanahimo siyang templo sa Dios, ang kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Kanimo nga nagadawat kang Hesus nga atong Ginoong manluluwas. Mao sanay may tabo nimo. Ug kung wala ka pa makadawat kang Hesus nga imong Ginoong manluluwas, ania siya karon sa atong taliwala ug nagpaabot sa imong pagpasulod kaniya sa imong kasing-kasing. Amen. Kay matod pa niya diya sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay, musalo uban kaniya ug mukaon siya uban kanako. Amen. Kanang saad sa Ginoo, kanang imbitasyon sa Ginoo, walay sama ni ana kadako nga imbitasyon nga mahitabo dinhi sa yuta, kundi ang imbitasyon sa atong Ginoong Jesucristo mao gayud ang pinakadako nga imbitasyon nga atong madawat niining kinabuhi. Amen. Kay kung ato kanang tagaan og pagtagad, kadako bulahan gayud ang matag usa kanato nga moila kaniya nga atong Ginoo ug manluluwas. Sama sa pag-ila ni Simon nga anak ni si Simon nga anak ni Jonas. Nga ningon, ikaw kinsa man gayud ako. Matod pa ni Simon,
ikaw mo ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Amen. Mutuo ka ba karon? Muila ka ba nga si Jesus mo ang Ginoo? Og nagtuo ka ba nga siya mo ay gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ka? Amen. Og diya kanimo magpuyo si Jesus sa imong kasing-kasing. Kay siya Dios nga Espiritu, di siya makita o di siya mahika. Apan sa diyang imo siyang sangpiton. No? Musulod siya diya kanimo. Matod pa niyan sa tigingon niya. Kumukadungog ka karon sa iyang tingog nga nanuktok sa imong dughan. Ablihan nimo siya, musulod siya sa imong balay. O musaw siya uban kanimog mukaon ka uban kaniya. Amen. Sikon mao ka na, di ta maglangan. Amen. Dili kita maglangan kay matud pa niya sa ikaduhang Korinto, kapitulo 6, versikulo 2. Laro ka niyang gisulti diya. Gidungog ko kamo, matud pa niya kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa inyong kalisdanan o sa adlaw sa kaluwasan. Ato pa, gitabangan ko no kita niya sa adlaw sa atong kaluwasan. Amen. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Amen. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Magampo ta. Praise God. Salamat. Imong tani nga imong akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Yes, Lord Jesus. Imong akini nga ikaw may nakigsulti kaniya. Igo ra ka nagsunod sa atong pag-ampo. Apan diya sa imong kasing-kasing pasudla siya. Amen. Amen. Mag-ampo kita. Kaya hapit na sad mahuman ang atong oras og napatay sunod nga tulumanon mo sa dinhi sa taman sa ato ang gitun-an og manghinaot ako nga niining maong atong gitun-an makabaton kamo og ingnon ta maayong impluwensya maggamit ni ninyo alang sa iyang kausa. Amen. Amen. Mag-ampo kita. Sabat sa atong pag-ampo, himuan ni nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Amahan namo nga naka sa langit, Ama na mo nga naka sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Sa ngalan Hesus, sa imong bugtong anak na mong Ginoong Jesus. ani amidula ko kanimo Dios, Ani amidula ko kanimo Dios. nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Jesus. karon dayon, Karon dayon. midula ko diha sa imong tiilan, Idula ko diha sa imong tila. mangayo akong pasaylo Mga ko pa sa tanang kong mga sala tanan ko mo nga sa nahimo batok kanimo nahimo batok kanimo sa pulong sa pulong sa buhat sa buhat sa unahon. sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Jesus. hugasi ako Ugasi ako sa imong hamili nga dugo sa imong amili nga dugo nga imong giula nga imong giula ngadto sa krus sa ngadto sa Kalbaryo. krus sa Kalbaryo. Sukad sa akong pagkahimugso Sukad sa kong pagkahimugso hangtod karon hantod karon sa tanang kong pagkadautan. tanan kong pagkadautan. Og mila ako Ginoong Ug Hesus mila ako Ginoong nga Jesus. ikaw akong Ginoo Nga ikaw akong Ginoo. og nagtuo ako Ug nagtuo. nga ikaw may nabanhaw gikan sa mga Nga patay. ikaw may nabanhaw gikan sa mga patay. Og sukad nining adlaw Ginoong Kung Hesus, ining adlaw Ginoong giablihan kung akong kasing-kasing Gabihan kong akong kasingkas. og sumulod ka kanako. Ug sumulod ka kanako. Ikaw na ang maghari diri Ikaw kanako. na maghari diri kanako. Tudloy ako Tudloy sa ako paghigugma kanimo sa paghigugma. sa tibokong kasing-kasing, Tibok kong sa kasingkas. tibokong kalag, Tibok kong kalag. sa tibokong unahuna Tibok kong nauna. ug kusog, Ug kusog. ug sa pagsimba kanimo Pagsimba ka sa espiritu sa espiritu. ug sa kamatuoran. Ug sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong sa Jesus. imong mga pulong sa imong mga nga akong nadungog nga akong nadungog nining orasa. ning oras Ug salamat sa kapasayloan pasayloan sa akong mga sa sala. akong mga sala. Ug isulat Ginoo Ug isulat ang akong ngalan ang akong sa ngalan pasahon sa basahan kinabuhi. sa kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo, Ngalan ni Jesu kini akong gipangayo, Kristo, gipasalamatan. gipangayo, gipasalamatan. Sa ngalan sa Sa Amahan, ngalan sa Ama, Anak, Anak, Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Amen. O kami dawat ka naman, og miila kaniya, ang tanan nga midawat og misalig kaniya. Nagaingon ang libro sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12, nahimo ka ng
anak sa Dios. Ug Amen. yatagan ka katungod nga mamahimong anak sa Dios. Praise God. O kanahimo naman kitang mga anak sa Dios, diya sa nangingapin niyang grasya, yatagan sa tanya og katungod sa walay puas niyang panalangin. Amen. Praise Ang iyang God. walay puas nga panalangin, iyang gitugot, atong gitugot din sa yuta, itugot sa na niya dito sa langit, kay iya manang saad. Amen. Praise God. O ang kaluwasan, na anak kanimo, tungod kay imo na siyang giila, nga imong ginuog manduluwas, ug naghinulsol ka sa imong mga sala. Amen. O sa sukan nining adlaw maingon ako, welcome to the family of God. Amen. Gayaw paglunga sa pagpamati sa kanunay nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay diha sa imong pagpamati, mapun-an pagayud ang imong kaalam aron sa mga pulong sa Dios nga atong pagasaw-an sa matag karunugon niya, mabuhi pagayud kita og dugang. Amen. Praise God. Usa ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuyo unta kanatong tanan, ug sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya, aron makapadayon pagtubo ang atong paglaom, pinaagi sa gawom sa Espiritu Santo nga ni anak kanato. Amen. Praise the Lord mo sa atong ihatag ang tanang dungog, ang tanang himay, ang tanang pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Kristo. Atong ihatag ang panahon sa ato ang kapartner aron sa siya sad ang mutapos. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsuunan, natapos na sa mga atong panahon, dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsuunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo inyo kini ipadala. Kung makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com. O sa messenger, pangitaa lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal namong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas, Biti Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maanaa kaninyo. Amen. Hallelujah. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan o makatugyan kaninyo nga putli o malipayon, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug autoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa Amen and amen and amen. Hallelujah. Musa din hinalamitaman og ang atong mga pag-ampo nga ayaw mo paglunga, padayon mo sa pagpamati sa pulong sa Dios kaniya kita sa atong live matag adlaw nga Lunes o Huwebes. Itugot sa Dios tagaantag maing lawas sa Ginoo nga tanan. Amen. Og adlaw nga Domingo apan sa matag adlaw na akitay programa sa Everyday Bible Study Group, di man ako ang tanang panahon nga makigsulti diha ni ana apan adunay mga kapasturan nga gi-assign sa Dios diha, no? Sa ato pa ay mo paglunga kay dili ako ang inyong pangitaon kundi ang Dios. Amen. Kay siya may maghatag kanato sa kaluwasan labaw sa tanan ug ang tanan nga naa kaniya maato sa diyang matinumanon kita kaniya. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios hangtod sa sunod. God bless us all and we love you all. Hallelujah. Amen ug amen ug amen.